Ang gihangyo sa atong tubag sa Salmo nag-ingon nga unsa to? Pasalamati ang Ginoo kay ang gugma walay katapusan. Kining gugma mao ni ang pinaka-importanteng pagbati o buluhaton sa tao. Mawa gani ning gugma, imagine ko no. Okay. Pangutan ay mong tupad. Ingna unsa kahag way gugma no. Okay. Pangutan na unsa kahag nawa na ang gugma. Kanang wa nay gugma dito sa inyong balay, wa nay gugma dinhi sa simbahan, wa nay gugma diha sa kada tawo. Ano bang mabuha gid ang gugma ba? Ma-imagine ninyo unsa ka pagka-lonely ka sa kalibutan. Pagkaway lami, ipuyo. Mao na ang mga tao karon magpangita gyud gugma gikas kinabataan hangtod gyud kinadak-an hasta gani mga hayop, mga iro, iring, manok. Mangita og gugma eh. Unsa mo nang gugma be? Yeah. Lingi ay mong tupad. Patubag na unsa mo nang gugma para nimo. Kay kita ra ba mo imagine ra kita gugma basta parte na gani og kanang mga gugma-gugma sa babae og sa lalaki or lalaki og lalaki. Always good related sa sexuality. Mao din ang gugma na din sa sexual matters. Mao gani atong pinaka number 1. On part man na siya. Pero unsa man gid ning gugma? Kung atong tan-awon ang gidescribe sa atong tubag sa Salmo sa first reading, ang gugma di ay naghatag og kinabuhi. Mo junay first nga buhat sa gugma ang paghatag og kinabuhi. Bisan ang mga bukog nga uga na kaistanan, pagsud sa gugmas Ginoo, nakabaton og unod. Og wa ay gugma, wa kay unod, wa kay ugat, way bukog. Inyo lang ng ikuan-kuan tanawa ng mga tao nga way gugma or wa na mobati og gihigugma, maghikog mawa ang kinabuhi. Mao na karon kanang mga nasod nga nanagubat sa inyong paminaw na higugma pa na. Kanang nagsigig marites, siging libak sa inyong paminaw na naghigugmaay pa na. Kanang gasigi na lagtanaw ng cellphone, siging duwa ng cellphone, TikTok, din agani mutabang sa trabaho sa panimalay, nahigugma ba na? Kanang di na hapit mga tug, kay magsigi og video call sa iyang uyab or sa iyang kabit, unsa man na, nahigugma ba na? Tanawa lang. Basin. Nakaron kay ang gugma maghatag magkinabuhi, ang tinuod nga nahigugma mo preserbar gyud og kinabuhi. Unang ang tao nga nagminyo niya magpalaygit, mag-inom anang mga pills, mag-inom anang mga artificial contraceptives. Unsa man na nagmahal og kinabuhi wa? Kay bahaw day mo. Wa man ka mo anak magbuhat. Wa? Ayo. Mao na siya. Ang kinabuhi yun, may number 1 nga sentro. Nya, sa dihang ang tao nabuhi na tungod sa way sukod nga gugmas Ginoo, ang sunod na sad nga buhat sa gugma mao ang paghimo sa gihigugma nga magsubay og
kinabuhi nga gisubay sa naghatag sa gugma. Si Kristo miingon, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna kalag kusog ana. So ang gugma di ay usasad ka sugo. Kay sugo man do na siya'y kaning gitawag og balaod perimeters. Dunay order ang maong sugo. Ya unsa may order, unsa may sukdanan, unsa may iyang murag railings para dili mulihis, ang unag yung higugmaon ang Ginoo. Mawa gani ning atong gugmas Ginoo, mabali gani ari na ta mo higugma sa binuhat sa Ginoo. Ang gugma mismo nga naghatag og kinabuhi mawa sad na siya. Og maoning nahitabo karon sa mga tawo nga naggubat kaning nagpinatyanay, nahigugma man sila pero wa na nila unahag higugma ang Ginoo. Ana mga tao karon nga kusog kay mangural silang balay, igihan kay gyuta, makigburuka gyud, makigkinihaay gyud tungod ana mga properties. Nahigugma man na sila pero wa unahag higugma ang Ginoo. Pangutan ako na imong tupad. Kinakisa may una nimong gihigugma, ako o Ginoo. Sige na. Kinakisa may una nimong higugmaon, ako o ang Ginoo. Mingo ganin na siya, ang Ginoo yun. Sunod ana, ikaw na. Nga naman, ang ikaduhang sugo sa gugma, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Pasabot, ang gugma sa Ginoo i-express kay ang Ginoo di man makita, ipakita diha sa imong relasyon sa imong isig katao. Nya unsa may atong relasyon sa ato isig katao sama sa atong kaugalingon. Og musimba ka nya pito na ka adlaw way ligo, nahigugma pa ka sa imong kauban sa pagsimba. Awa na. Kung sige kag simba nya di jud ka muhog kolekta, saban nahigugma pa ka sa imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wala. O sige kag simba online pagyod kay di ka kaadtog simbahan nya sige kag palit og slot, nahigugma ka na wa. May bright kay mo may kay mo mutubag. Og mao na siya gitawag nato og package na. Mao na ang tibuok nga balaod sa gugma. Unahon ang Ginoo, murag kay siya mangitag iyas kinabuhi, nya ang gugma kinabuhi man. Nya ang sunod ana ang ato dayong isig katao. Ang kaugalingon part na siya sa katilingban. Muna wa magsugo ang Ginoo nga higugmaa ang imong kaugalingon. Ang iyang sugo higugmaa imo isig katao kay kini man kung paghigugma sa atong isig katao, apil ang atong kaugalingon. Automatic na siya. Ang Ginoo ba dili na siya ganahan magsige pa og balik-balik og sugo sa obvious bitaw. Panalitan ko anang ingka akong balay pa der akong gikural. Na may nisulti na ko ana. Aron ang mga kanding o mga hayop sa akong silingan dili nila kanon ning akong mga tanom diri kay mga matay masad. Nako niya giunsa man nimo ang kanding sa inyong silingan. Siya akong giingon nga ihigot inyong kanding. Ana, niya kining ako mga gipangtanom diri mga tangad, mga sa putong uban ko mga kamuti diha sa ilang tukaran. Niya siya mangunod na ni, mamunga ni, gusto sad mo mukuha diri. Ngari lang ako among tagaan ato ning tabangag preserve. Sa sige kog hatag pa diri. Ana, nako sige pa, kural pa more. Kay buutan man kay ang imong hunahuna di ay
ako ning gibuhat kay para ni sa ako ding silingan. Kana mao'y huna-huna nga nindot. Mas nindot pag yun ang kanang moingon nga ako pader, sige kog trabaho, sige kog negosyo para ginis kaayuhan sa mga tao nga akong mga silingan o mga tao nga nitrabaho sad sa akong gamay nga negosyo. May na lang pader makapalit sad sila og ilang makaon sa balay, bugas, makapaeskwela sad sa ilang mga anak. Munang ako gining gisustinian bisag gamay kay ni ginansya ning akong negosyo, pero ako gining gipadayon kay wa man ko magunahuna nga madato ang ako makatabang ko sa akong isig ka tawo. Kanindot ana no? Ingon ana ba inyong pagtrabaho karon? Mo trabaho jud ko kay para ni sa akong isig ka tawo. Kasi naghimo ana ta sa kamot. Wa di ay. Oy, usban na ninyo inyong kinaiya ay. Mao na ang kinaiyas Ginoo. Nianhi siya sa kalibutan para nato. Tungod kay nahigugma siya nato. For God so loved the world. Nya gaunsa man siya dinhi, iyatang gidiktaran, wa ni alagad, nagantos og namatay para nato, dili para siyang kaugalingon. Ngano man, given naman na kung siya mag-alagad, mag-antos o magpakamatay para nato, siguro mangyod nga mabalik siya sa iyang gingharian. Siguro mangyod nga munindot ang iyang kinabuhi. Kay kanimang kung kamatayon mga igsuon, mauni siya ang distortion of love, death. Kay ang love is life man, death is distortion of love. Kinsa may ga himog distortion ang yawa. Iyang gi-magnify og maayo ang kamatayon, nya gihadlok ta niya. Murag ang kamatayon, murag mao'y katapusan. Mao na nga minta, uy, di ko ngano gutong mo higugma ko ana, patyon pa lang ko, tanawa ra gud ang batasan anang tawhana, tarong ka na, patay ko ana oy. Sigihan kog kulata, sigihan kog kuan dire, wa pag-ihatag nga kwarta, niya kulata ray akong madawat sipyat o gamay. Patay ko ana, buwagan ko ni. Amo nang naada yung divorce, the death of families, divorce. Wa na ko'y kwarta, di pa'y bana na ko, perti kay responsable, niya ikaunom na ni namong anak, magantos na sa kuan ni, ipa-abort ko ni. Oh, ipa-abort ko ni, kay ugdi ko ni ipa-abort. Patay ko sa konsumisyon, igo na mo sabot ng Ginoo nga atimanon ko ng unom kabuk anak ko kanidi na makaya, ikapito na ni, patyon ko na lang ni. Sus, himuonon ra ba ditong obispo tong katong bataa? Musunod ba dito ni Bishop Ruben Labaho nga kuan karon ordinahan karon sa pagka-obispo? Musunod ra ba dito to? Uy, imo manggi kumot man na tungod kay gidistort sa yawa. Murabag ang kamatayon nahadlok na ta. Nya, di alang ta mo padayon sa paghigugma kay nahadlok na tas kamatayon. Mao na siya ang kuyaw. Karon unsa may itong buhaton? Sige gitag higugma. Hinumduman nato basta naa gani gugma, why kamatayon? Because love is life. Mao nay number 1 gyud nga hatag sa gugma, life. Nya unsaon man nato pag-apply para mawagtang ang kamatayon? Ala, higugmaag una ang tag-iyas kinabuhi, ang Ginoo. Nya unsa iyang isulti tumana. Ana. Nang salamat sa nituman nga giingnas Ginoo pamalit mo slat nga dupes. No? Kanindot ana. Pila niya itong halin gahapon? 2,474 na atong slots. Pagpaka na to ang namalit. Gila ta ginahinay ani napay 52,526. Ug di lang mo mga matay, mga pila ka buwan gikan karon. Di na ako mahurot gini niya. Pero di sa tapat yon, kutob sa namalit,
di ginapatyon nga naman because out of love man na. So love is life man. Unya dayon kung gusto tang mausab ang atong kalibutan, mawagtang ning mga gubat, kagubot ug uban pa, mag-alagaray ta sa usag-usag. Ayaw na pag-alagad nga moadto jud kag Ukraine aron mo alagad. Kana lang imong silingan. Kana lang imong tupad og higda usahay nga lami na kaing hiluan. Kana kuan na siya, atiman na. Kanang imong tupad og higda nga luod na kaignaong, kana lang, alagari lang na siya. Ayaw na pagsigig hunahuna sa imong kaugalingon. Kana mga tapulan kay nimong kuyog sa balay nga dagko kay kaon nya anha ra gid anang TikTok, anha ra gid anang computer games magsigyang pungad. Ayaw na pagsigyaw-yaw, higugmaan na. Nya sa pagbuhat nimo ana, gahatag kanilag kinabuhi, naghatag sad kaog kinabuhi sa imong kaugalingong lawas. Og diha dapita ang pagtuman sa sugo sa gugma, matod pa ni Kristo, nagsukad ang tanang balaod nga gipatuman sa kalibutan. Ug way gugma, kining tanang balaod mukulaps. Apil na ng atong mga traffic light, mukulaps na. Nga naman, wa na may mutuo anang green or red. Inig ana, patay. Hasta kuno ang balaod sa nature kana mga planeta na amo na sila gisubay nga ilang orbit, mukulaps gyapon na basta wa nay gugma ug mao na ang end of the universe. Kuhaon sa Ginoo ang iyang gugma aron mukulaps tang tanan nya mobalik dayon siya to impose unsay balaod sa gugma para sa renewal. Pero sa di pa na mo abot, atong himuon ang paghigugmaay. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon, higugmaon tika. Sige, ano? Kanang tupad ni mo diya. Sige, manindog na ta.